Okay guys, magadaing kabukas sa ito mga Ginoo. Nasa kabuntagon na ako mo ikaw, ako kung ikaw pag awhagong guys. Nga samtang mabot ang kabuntagon ikaw nagkadaig pagka sa ato ang buhay ka Diyos guys. Samtang nga ikaw itak na sa kabuntagon nga ihatag sa Ginoo nga imuhang second chance sa imong kinabuhi. Kay samtang tulog ikaw gikan sa bagong gabi, matulog ikaw paingon sa buntag. Sa diha nga ikaw natulog guys, nakasiguro ba ka magamata ka dahil hindi ka buntag. Kana siya guys, dili na siya siguro nimo na magamata ka hindi ka buntag. Kay tungod nga ang Ginoo nga mo ay naga-control sa imong kinabuhi. Muto ba ka na guys? Ako guys, muto ko nga i-encourage ko ikaw nga samtang nga matulog ka sa imong panimalay anang kagabihon, kinahanglan dili jud ka mo malimot pag-ampo niya sa atong nga Dios. Kamo sige na sa Kristo. Nga ato ang personal nga magluluwas. Pagkapunta ko sa mo pagmata nimo, magpasalamat yung kaniya sa Ginoo. Kay tungod nga ikaw ipamata, ipukaw ka sa Ginoo, kitagaan ka sa second sa imong kinabuhi. Nga sinati pa ka sa mong hayag sa kabuntagon. Kusa nga i-encourage ko ikaw nga ayaw kalimot samtang may mo pagkamatulog sa ipagamatulog ang sa Ginoo nga pamatulog pagkabuntag. Nga ay mo bang masinati ang maayong kabuntagon nga ihatag niya imo dihatag sa Dios. Usa nga ako guys, akong ginasiyang na kinabuhit nga ini manapog mata pagmata lang pagabuntag magpasalamat ko diya sa Ginoo. Muna nga dili kalikayan kani ako karon tigna sa kabuntagon dahil ako diha simbahan sa buhay nga Dios. Ako siya kawitan kay para mahimaya ang Dios dili kanato. Sa mga amahan karon nga magkakita ni ako ang mga pagdaig simbahan sa Dios. Pag-awit mga huling awit diha sa ato ang halag nga buhay nga Dios. Inyo akong samahan guys sa mga awit. Sa diha ka mo nga nakakita mo ani ako ang video. Inyo harap kong banat sa mga pag-awit ng simba. Sige guys, so na ta. Kami tanan mag-aawit diya kanimo, O Diyos. Kami tanan magasimba diya kanimo, O Diyos. Sa kabukiran man o kapatagan, simbahong ka sa tanan nilalang. Ang tanang tribo magaday diha kanimo, ang tanang dila magasugid nga ikaw si Jesus. Ang tanang lumad makadun sa imong kahalandon,
Diyos sa katipuhan, sa kanasuran, bahong ka sa walay katapusan. Kami tanan magasimba diha kanimo, O Diyos. Kami tanan mag-aawit diha kanimo, O Diyos. Sa kabukiran man o kapatagan, simbahan ka sa tanang nilalang. Ang tanang tribo magadaig diha kanimo, ang tanang dila magasugid nga ikaw si Jesus. Ang tanang luman magadul sa imong kahalangan, O Diyos sa katipuhan, ug sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. Ang tanang tribo magadaig diha kanimo, ang tanang dila magasugid nga ikaw si Jesus. Ang tanang luman magadul sa imong kahalangan, O Diyos sa katipuhan, ug sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. O Diyos sa katipuhan, ug sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan, Ginoo. Ikaw ang tanang Diyos sa katribuhan. O sa Ginoo, salamat kayo, Ginoo, sa mga pag-awit alang ragyon diha. Ito kanimo, Ginoo. Guys, salamat kayo, guys. Kaya inyo akong banan sa mga pag-awit. Ang mga pag-awit mo na ang mga pagdaig diha sa ato ang buhay nga Dios. Salamat, guys, nga ang tanan yung pamilya nga ikaw nga man nga ning sama ka sa ako ang pag-awit. Usa ka na blessing diha kanimo nga ikaw ama. Salamat, guys, sa inyong panood. Salamat, guys, sa inyong mga pagtanaw sa ako ang mga video nga makuhaan ka to nimo giya nga sa pagsunod diha sa ato ang buhay nga Dios nga sa mao si Ginoong Kristo. Wala kami magmatter o unsa ka nga religion, kay kitang tanan mga anak ta sa Dios. Salamat, guys. Ay lang mo kalimot sa ako ang Facebook page, sa ako ang mga video. Ay lang mo kalimot, guys, sa pag-like at share, pag-follow sa ako ang Facebook page, sa ako reels. Dahil ako, guys, sa YouTube channel, Lorenzo Barcoso Vlog. Ay kalimot, guys. Thank you for watching. God bless you. I miss you all, family. Thank you, guys. Thank you for watching. God bless you. I miss you all. I love you all.